Nalakalang piso ti may sa piraso kakabsat ko nga irat may kayon. Nakadito. Pantayo gumatang kakabsat ko nga inurat ti mangga. Panalakalang ti tinaglako da dito. Nico, ni Marites. Ay, latay. Leti manang ko nang muta. May ka? Sikat aglako ti mangga. Awan ti sukuan da. Nagpo do na iya kakabsat ko kay inurat. Si, sumusurot nak lang kanya ayo siya papabasulon nyo. Oh, nakadado na iyo. Baka kayat yun gumatang, nagdadakil. Oo, unayin na nyakitin, nalakalang. Piso ti may sa piraso, kakabsat ko nga inurat, umay kayon. Nakadado na na yun. Nagbanglo. Kasimbanglo kakabsat ko. Nabangbanglo mati kilik-kilik. Banatan man ni Roda, hindi po ta libre. Libre ata Roda. Piso may sa kilo ko ng ma. Piso may sa piraso. Piso may sa piraso kaya mo. Lalain ninyo ti agpili. Dadaktal nga eh. Ay ko na dagaro dad ti agpili. Baka makapili takpi. Manong nga kilo kanyang Roda, manong kilo katangam. Alak amin. Alam garo doon. Ano ka di ato? Mga pato. Isang 10 kilo. Marites ni. Amin nga talaga kakuha awanti kwada. Awanti nagana niya palabsan da, awanti pakawanan da, kamatis, mangga, pati pinagtatakaw ang amin nun. Marong guys, maseta. Pinagtakawan da amin. Tapos baratan da pa, hindi ka nun piso may sa piraso. May kayong gasa naging Oo. nagadito. Ay, naman sa pagpagamot. Tapos nagkaroda. Kano tintog to? Nahimas ka na dahil tintog nga ng lasog ka. Ay, nalukmag. Uy, ito nalukmog man. Nalukmog man, di baganan. Besak mo tagpilit ati tintog nga nalukmog nga ko na ni Roda. Ati tintog nga nalukmog. Wow, yung mga nalukmog dahil nakutung. Adi ka na ati tintog. Sagat yung Marites na yan. Sa bali mo na di mga ibaga. Ate na di Ano ang matindog kumbod? Ayo, 100 titawon na dito yung Roda 100. Ay, 100. Sige di, Marites niyo. Oo. Naiwan ang kalma sa 200.